This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Kini nga santos nga misa atong ihalad for the intentions of all those who are commemorating their birthdays or anniversaries today, and for all those who are virtually participating in this telecast and stream celebration, for the needs of all those who tirelessly support the apostolate of CCTN through prayer intentions, love offerings, sponsorships, and reassuring goodwill. Ug uban usab sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan upang inahanglan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa kahitasan.
Dios. Maglipay unta kanunay ang imong katawhan. Human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagup. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Mga igsuon kong Hodeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios ng buluhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon may tungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo aron dili ako matarong. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Pantay ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong
nagatambag ka nako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno ka nako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas, nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman. Nitugot mo ngang imong buotang alagad, mudangat sa pagkadunong. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot. Hangtod sa Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi, nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili, sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw og napasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo o paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ug panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplaga nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhi lang tama mahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan ug gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon ug may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem diin hikaplaga nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga higala, mga igsuon ko diha ni Kristo.
Dunay hulagway dinhi sa ebanghelyo ang dagway sa duha ka mga tinun-an nga padulong sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Ang dagway sa duha ka tinun-an nga gihisgutan dinhi, mihunong sila nga subo og panagway. Subo og panagway. Lingi ako no imong tapad, be. Unsa kay dagway niya, be? Subo ba iyang panagway? Be, lingi ako no palihog. Ay, di pa gid sa mulingi, oy. Ay. Wala na magsubo, kay ni smile na tingay na. Kay nakuratan sa imong paglingi. Lingi-lingi sa gamay ba? Kay masig magka exercise na gud to. Nganok hagsubo nagpanagway basin wa pa nakapamahaw. Or way lami ang pamahaw, or nasakitan ang ngipon, subo ang panagway, no? O baka ha, walang yung tuyo naigihisgutan dito sa luyo, wa ko no kakita og afam, mao nang subo ang panagway. Ningon ko, wa man tani sila wa man sila kay bawo sa akong script karon, ambot nganong mao toy among giistoryahan pod, subo og panagway. O ginaot, kakita ta sa konteksto nganong nainana ilang dagway, nganong naay dagway nga subo tungod sa nahitabo. O usa ka madre nga batid og nagtuon sa Biblia niingon, Calvary is an inevitable result of God's immense love dealing with human sinfulness. Calvary is an inevitable result of God's immense love dealing with human sinfulness. Kini nga linya sa madre para nako, mao nimo konektar kinsagoy dili masubo. Di kinsagoy dili makasinati og kasub-anan kung makakita ta sa nahitabo didto sa Kalbaryo. Dunay paglansang, dunay pagtamay, dunay mga higayon nga gibiyaan ka. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang hitabo sa Kalbaryo makapasubo gyud. Ug mauni ang gida aning mga tinun-an sa dihang nagpadung pa sila sa Emmaus. Mga igsuon, inevitable. Daw dili takalihay, di takalikay, ato yung maagian. Dili ni nato malalis. Kasinatian kini nga masubo ta. Kay dunay mga higayon sa kinabuhi na mga kasinatian nga daw naatak sa Kalbaryo, puno sa kasakitan, puno sa pagtamay, puno sa paglansang, ug daw ikamatay na nato. Subo ug panagway. Pero wa mo human diha ang istorya. Duna na say nahitabo nga hulagway sa duha ka tinun-an. Ganahan kay ko. Niingon diri dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing? Our hearts burning. Sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Gikan sa subo nga panagway, nausab kini, nabag-o kini, ngadto sa kasing-kasing nga nagdilaab. Ambot unsay hitsura ka ana? No? Unsa ka inyong ma-imagine anang kasing-kasing nga nagdilaab, no? Sa kana mura tingaling ng blush man ka, oy. Namuwa man ka, ha? Mura grabe ang kilig, no? Grabe ang kilig. Gisungog dyan ka mga, tinuod ba? Ambot ka
Magkasuway pa ka mo, basig ako rin gikilig dire, ba? Kana nga pagbati ba nga nagdilaab sa kalipay nga naay mga pagpatinaw nga nahitabo, clarification, enlightenment, encouragement. Daw kasing-kasing nga nagdilaab. Wala sila magpabilin didto sa kasinatian sa Kalbaryo. Gipasinati sila ni Jesus sa kasing-kasing nga mudilaab tungod sa kalipay, tungod sa mensahe sa resurrection. Ug mao sad ni ang gidugang pagsulti sa maong madre gihapon sa nga professor sa New Testament. Ningon siya, the resurrection is inevitable because love is unconquerable. Abot ka muna lang spelling atong unconquerable. Cannot be conquered. No? Love cannot be conquered. Kung ang hitabo sa Kalbaryo atong nasinati, dili pud nato ikalimod, dili pud malalis, nga duna po'y kasinatian sa pagkabanhaw. From being subok nga panagway into a heart burning with joy, with love. Posible yun. As a conclusion, kay hapit na ng alas 10, no? Sa wala pa ang kasing-kasing nga nagdilaab, na ay nahitabo baya diha sa transformation, na ay nagpa-trigger sa transformation. Dahil tulog kahitabo. From being subok nga panagway into hearts burning. Na nahitabo nga mo'y nag-trigger nga matransform ang pait nga hitabo. Klaro kayo, una, dunay pagpatinaw sa kasulatan, liturgy of the word. Ang Biblia, ang balaang kasulatan, ang pagbasa, ang paghisgot, no? Pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, the breaking of the bread nga gibuhat ni Jesus. Diha nabukasan ang ilang mga mata. Nanay liturgy of the Eucharist. Ug dili ba maumana ang misa nga atong ginasaulog matag Domingo? Pero na ikatulo diha, nga unta klaro sa atong panaw, nakig-uban nila ang Dios. Dili lang padung sa katong matransform ilang kasing-kasing into something hearts burning, no? Ni sugod na og uban ang Dios sa higayon nga subok pa silang panagway. Kakita unta ta ini nga ang Dios nakig-uban di ay throughout the days of our lives. O kakita sabta sa dakong tabang sa santos nga misa aron dunay mahitabo nga daw kasing-kasing nga nagdilaab. Dakong ikatampo kini nga pag-ampo, kini nga panagtigom aron dunay mabag-o diha sa atong kinabuhi. Gisgutan sa Salmo, dalan sa kinabuhi. Ug ang dalan sa kinabuhi muagi gyud tag Kalbaryo. Apan wa diha matapos, dunay Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Kakitaon tataani nga dalan sa kinabuhi. Apan ang Dios wa gyud mubiya. Final note. Ganiha, gipalingi tamo sa inyong tapad. Karon, lingia ang kaugalingon. Susiha
susihon ta atong kaugalingon. Humanta maminaw makabasa sa pulong sa Dios. Humanta mikalawat niya sa Eukaristiya. Humanta masayod nga dunay Dios nga nakig-uban nato. Naunsa naman ang atong dagway, naunsa naman ang atong kinabuhi. Ipadayag ta ang atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang nabugtong Ginoo nato. Gipalangkon sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Sa katulog ka adlaw naman, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Ato karong ihalad ngadto sa atong langitnong Amahan ng atong mga panginahanglan uban sa pagtuo pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma, mutuaw kita. Maluluyong Amahan, dunggang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dunggang among pag-ampo. Nga siya nga milang kawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, magling kawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan nga tawo alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagkahiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Atong nasod, ilabi na ang mga punuan ni ini, makaamgo nga ang atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Naimo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruhan, dili unta mapahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuonan. Magampo kita. Ihalad ta sa hilom ang atong personal nga mga katuyuan. Diyos among Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo ning imong katawhan. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Usa mga has kita sa pag-ingon. Kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan ibangon lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluy-on ang imong lungsod, ug itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Palihog, iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, naghatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinagup, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunayng kagawasan. Sa iyang kamanggihatagon, mahimo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpapanunod sa langit, nga mao ang kabilin nga walay katapusan. Amen. Ug kamo nga nangabanhaw diya sa bunyag, kay nagtuo kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaniya didto sa puloy-anang langitnon, pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Amen. Ugang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.